umay ka agmeriendan. Naluton ti hot cake. Naimas daytoy, tainikak iti vanilya, pangpaimas. Sana ka mabisen? Agmerienda ka pa sakbay arumwar ka. Anya akalakit din aya. Sana nga ron na mabisen? Papanamaya. Di talang. Masikuranak dito'y balay. Iswarumwarak. Ramanampay nga ron ti hot cake ko Inlutuan ka pa Sana nga ron na mabisen? Sige. Rumwarak out. Aday ta. Nakasalapay ako. Ay nalpas mo't lang ti panaglabak. Tarararay. Tararan. Tan. Hello? Ha? Abalayan, Mariette. Wait. Nay, si kamot gayam, abalayan Dalton. Ay, apay, abalayan. Anya ka diti bagam kanya. Ay, aguray ka, abalayan. Ay, umay ka, umunag ta. Tadalin nutok hot cake. Agmerienda tapay. Tamabisinak ngami na naglaba. Ay, nagpudaw ang dagiti lopo na. Nagsiksimat na balayan. Oo, anya pa'y lang aramid mabalayan. Umunag tanad ita balay. Nagpudaw ang lopo mabalayan. Anya lakit din aya. Tati legs ko pa ay tinakita mo't. Ala, umunag takit din dita balay. Abalayan. Sige, nakatimpla ko niti chocolate drink mo, abalayan. Sige, agmeriendatan. Abalayan, Mariette. Alaik man ti cellphone number mo. O sige, mabalin ba't lata? Tagabalayan tamat. Itat ko Ay, mabitlaan. Adto ti cellphone ko, abalayan, Mariette. Ipunbok mo ti number mo. O sige, mutoy. Ay na, naglamuyot ti ima na. 09 110 0 Oh, aday ka. Na-phone book ko na balayan. Abalayan. Mabalin ka din nga umay kanto sa rungkaran. Ha? Sa rungkaran na? O sige, bakit din na saan? O alang nga rutan, rama na muntahat cake ko. Amok ang magustuhan. Ay, huway na. Naimas. Magusto ak launay. Ay na, nakaimimas abalayan. Nanang, nakita ka naggapo dito balay ti katuga nga kalalaki. Kat, anya ko mati-mati dait. Jak mat imbaga amadi, nanang. Ngamdamagak laang mat tanagapo nga rod dito, Awan, di magaslaang. Iso a pinagmeriendak iti hot cake. Kastagayam.
Wen, anak. Ay, amom ka di. Kasla na in love kanyak ni abalayan. Ha? Ay, sus! Anya day taasasawin nyo, nanang. Ay, nakasanumat ngamin na sana may in love kanyak ay kat sexy ak pailang. Ay, anya lakit din aya, nanang. Tila sasawin nyo. Wen gayam, nanang. Imayak, taumay ko man ipaawir ni baby. Tay nakijitsindaan. Inak gumatang iti gatas kandaya perna. Ay, una. Awan parikot. Total, awan mo't papanakita. O di sige, agawira kiti apo. Dalton, anya day nakuna kanyak ni Rufa akaaruba ni abalayan Mariet. Anya timbaga na. Rimwar ka kano iji balay na. Anya tinaramid mo iji balay ni abalayan Mariet. Ha? Ay, napanak laeng mat nakikape. Nakikape? Apay, nasken ka di amapan ka makikape ijay kat nagado ak kape dito'y balay. Kahit dakasaya. Anya laki din aya. Nakaskas daaw nga men, Dalton. Tamasapol nga iji balay ni abalayan Mariet ti pagkapiam. Kagangay tagabalayan agkinumusta. Anya kalaki din aya. Masapol ka di pa'y nga ingka kumustaan ni abalayan. Idin to tano ar-arigan kat agiin na si tayo laang. Nga oray, medyo adayo labas si ti balay na. Katwain, tagabalayan agkinkinumusta. Anya kalaki din aya. Mada, pen na ko na di karayan. Bareng adda maalak alamais. Isupay asidain. Nakaturog matgayam ti apo ta abalayan. Wen, abalayan. Na. Anyan tilangan ni abalayan. Nagkiting laonay ti short pan na. Sakat fitted pa ti t-shirt na. Na feeling balasang. Oo, apayakit kita, anak, abalayan. Abalayan. Saan ka di amabalen nga agpantalon ka? Wano agpalda ka iti atid dog? Ha? Abalayan? Apay, ada ka di problema iti suot ko. Kasla ka hostess. Ay na, amo, mabalayan. Noadan ka iti sexy apamagi. Saan ka ngagbay na mangi-display iti kinasexyem? Angam no bilbilan ka. Sa kanto agsuot iti kastoy. Ay, day tanti madiakitan. Gapo ka dita bilbilanak. Iso akas tati ibagbagam abalayan. Saan? Ano ba na yan? Saan ka kadi amabaen? Abakbakatan kan. Gam kastapay laang ti panagbadbadom. Feeling balasang kapay laang. Kasi tinakuna kabalayan. No sexy ka. Saan ka ngagbayin amang i-display iti pambagim? Ngam no bilbilan ka. Kan nagdadakal tagurong mo. Sakit uratan pa'y. Talaga nakababain. Pasagidan nakade. Abalayan. Ay, saan na ba na yan? Ngumibagbagak lang, tipod no.
manak iti panangawir mo iti anak ko, nanang. Katap na damat gunggunayo anagawir. Inggatangan kayo iti gatas yo. Ay na. Ayan niya lakit din, aya, Tricia. Naskan ka di pa'y dayta. Wen ananang, tagatas dayjay apang papigsa iti tulang. Bakit kayon? Iso aka sa pulan nyo dayta. Why, excuse me, Tricia. Sanak paya bakat. Nagsiksiyak to, pay. Wanan, basta inuman yun to. Tamakatulong dayta kada kayo. Ay, sige, anak. Kitagyaman ako, unay. Ay na. Adadaman na pumintas. No uminumak itikas na agatas. Abalayan. Umay kaik ka ni Tilamais. Wow, ay na. Ay, nagimasanday ta nga ipaksiw, abalayan. Uwen abalayan. Wala, may kapay, abalayan. Tagmerienda kapay. Adahat cake ko. Uwen abalayan. Agsubli ak inton madamdama ta umay ko ramanan tahat cake mo. Tain nagpayag sukat ta agat karayanak. Gusto ka di? O sige. Ay agdi ko siyak biit abalayan. Kat agsubli akbet na ditoy. Taramanak ti hot cake mo. Ay. Papadabla kay, tanagdegos ka pay. Nakapulas ka pay iti pangruar. Sakat, nagbanglo ka pay. Papanamaya. Di ka lang. Malangarod, agmerienda ka pay. Adali no utok a hot cake. Ninayunak pa iti tubog ti carrots. Tapno adda sustansya na. Kan adapay kape di ta abarakaw. Ay, inakaw na. Na. Di na pinagan ano ti hot cake ko? Di naman lari namanan, sakbay arimwar. Ha! Makapainsulto! Abalayan Dalton. Mangan kalata iti hot cake ko. Nananamday ta. Ta sinursuro kak basit iti pangpananam. Ay, uway, abalayan Marie. Uray, jak pa'y naramanan. Nyam, amukon anaimas. O sige, ramadamuan na balayan. Sige man. Ay, naimas sa balayan. Magustuhan ka. Ha? Ay, magustuhan na. Ay, uway na. Ay, magustuhan ti hot cake mo, balayan. Balayan. Mabalin ka di rumwarta siya pamingsyan. Rumwarta? As in date? Uwan. Awan mo't siguro dakas na taga-balayan tamay. Ako? O sige, awan mo't parikot. Ay, itan Ay, rumwartan. Intan agdate.
Isa na balay ta nakapula siya kaon. Oo, sige. Ituloy mo nga ron tag merienda, tinak ang palas. Orayan nakbit, tabalayan. Ay, wow! Anyan! Ay nakakini-kini magmag na nabalayan. Ay, inlaba ka talagang kenkwana. O anya, abalayan. Napinta sa kadimat lang. Wow! Ay nagpintas ka balayan. Nagimastihat kik mo. Kay at kau. Nagima siya talaga tihat kik mo balayan. Ay inibos ko na. Okay lang. Ola, intang arutan. Rumuartan. Ay uwi na balayan. Ay na. Balayan. Nagpintas ka. Nagsiksika pa ya balayan. Anya lakit din aya, abalayan. Ay na, nagadukat nga pagpagkamon. Rumartakit din. Takayat kumati ang pagna. Sige. Ay na. Intan. Balayan. Amom ka di tinasao kanyak ti kaaruba ti inam, Tricia. Ha? Anya ka di dayta, nanang? Kanayon ka nung agpaspasiksay kan nila kay ko. Ha? Kasta tinako na kanyak ti kaaruba ni nanang mo. Kan amom ka di pa iti kunana. Nganya, nanang. Nakita na kano arimwada adwa iti balay ni nanang mo. Ha? Sino ti kadwa ni nanang arimwara iti balay na? Nilakay ko. Ha? Amom ka di, Tricia. Sabali nga ben, ti madlaw ko kanita atang yukot. Kanayon nga agpagwapaw. Kasta ka di, nanang? Ha! Sabali ti agparparik na kanyak, Tricia. Sabali at talaga ti atap ko. Ay na, nagmayat dito yung parke, abalayan. Ay, makabang arti angin. Nagmayat ti angin nga diso, iti ping-ping ko. Ha? Uwanyag paisaw. Nagmayata balayan. May nariknak ti angin na kaslamang agakadagiti ping-ping ko. May ay na, nagmaya abalayan. Ay na. Nakakitim na balayan. Ay na. Agkaksan. Ay na, nagmaya at talaga. Balayan. Nakakitim kamatan. Kasila. Or-orayam niya. At mga gakan ka. Rik-rik na aklang ti angin. Akasla mga agakan niya, kabalayan. Wow! Ay na, agkaksamot din na balayan.
Umay ka, abalayan. Mapantamutan iti day tsaya banda. Kaya't ko ti agpag na iti kasabsabungan. Ay na, nagpintas ijoy. Anya ti kunam? Tricia? Lakay, dananang ko, kantatang mo. Rimwarda ka no adwa. Ada nakakita ka dakwada, arimwarda adwa iti balay ni nanang. Nakuyog da ka no. Kayat mo asawain. Napansin ko ni tatang ko ni nanang mo. Kasta nga ron. Kay, papananda ka na. Diyak mo Atapon ni nanang mo, nga ada relasyon dagiti duha. Anya? Wen, Jerry lakay. Ala, ay, pudno nga ta. Ay, anya laki din nagijay adwa. Ano pudno man nga da relasyon da? Ngamin, panunuto man na imbag lakay. Napansin ko ni nanang mo ni nanang ko. Kat, rimwarda adwa. Ay, awan mo't siguro relasyon da. No awan, saan ka di arumbang laeng akadwada ni nanang mo? Alaman? Di tayo agi papaniti sa balay. Gaputan nagkuyog da. Pinkin tayo pa ingaw mo na. Nupod na no saan. Tricia. Abalayan. Abom ka day. Anak karag-rag sa kakunay. Gaputa si katikadwa ka nagpasyar diti parke. Ura siya, kabalayan. Naragsakat mo't. Agyaman akmat, tadaka kad kaduak. Naragragsak nga bin, no adda kaduak nga pagna. Abalayan. Oh, apay, abalayan. Perperengenak matan. Nagpintas ka nga, men. Isiksi ka pa. Kan naimas pa iti hatkik mo. Naimpamerindam kanyak. Anya kalakit din ay abalayan. Dinak man rabakan iti kasta. Kandinak man perperengan na kasta. O si kakit di mo. Abalayan. Nakapimpintas ka. Siksi ka pa. Kan naimas pa iti hatkik mo. Ay na. Ay, makakatawakan ka pala yan. Sige, agawitan. Sana bale, nag-enjoy kita. Mabalin ka day. Nga aglayon tapay iti palay mo, abalayan. Tailutuan nakman iti hotcake. O sige, mabalinlat ka, abalayan. Nagima sa talaga ti hotcake mo, abalayan. Paggugustok launay, paboritaw. Sige laeng, abalayan. Mangan kalata. Uway na balayan. No mabalin ko bakit. Dito yakon balay mo gagnaid. Anya. Anya kalakit din ay abalayan. No anya la ditan ti sasawam. Uway na balayan. Ngamin kat... Ngabin? Nga anya? Ngamin kat... Nailabakan ka na balayan. Ha! Ay,
Ayan niya kalakit din ay abalayan. Noan niya laditan ti sasawam. Oo, ada tao. Ay mabit lang tayo nakitaan na balayan. Adda ka dito'y amang mangan iti hot cake ni abalayan. Idinto tati hot cake ko, kat di mo pa'y pagan-ano aramanan, Dalton. Ha? Nan? Sige man, ramanak man dito hot cake ni abalayan no naimas. Nan, ramanak man. Pre, pre. Ha? Saan mo ta naimas? Adda pa'y raman na napaek. Idinto tati hot cake ko, kat nasustansya ti kabkabil ko araman na. Ngam di mo pa'y pagan-ano aramanan. Ngam day ta napait a hot cake, kanom. Kwa, ilyang, ay, intan, agawid tan. Apay, Dalton. Naimimas ka di ti hot cake ni abalayan, Mariet? Ngam ti hot cake ko? Ha? Ha? Kwa, Sumongbat ka! ay, kwa nga main, ilyang. Kat si kamot abalayan, Mariet? Ah? Apay, na-inlove ka ka di ti asawak? Tagkuyog kayo pa'y arumwar? Kat dakdak kayo pa'y? Siguro! Napan kayo pa'y nag-hotel anya! Sumongbat ka! Di ka guli maklatan! Ay, sana pudno day ta. Sana pudno, ilyang. Ay, intan, agawid tan. Ha? Si kapay nga abalayan ko ti bang lipot kanyak, Mariet? Apay adi ka bang sapol iti padam abalo, apakpakanam iti hot cake mo, anapaek? Apay pay lang ati asawak? Ha? Mangibabain kayo! Ala, trisutin tayo dito aparigaw. Tadi kay kit nakababain. Sige, nanang. Agsaw kayo. Adda ka ti relasyon nyo kani Tatang Dalton? Awa, nanak ko. Sangwak latamat ano kasta nga umay jay balay ko. Kanaklunak, anak ko yung kami arimwar. Ngam napan kami lang nagpagnapag na ijay parke. Awan relasyon mi. Kit si kamot tatang. Apay sinukon mo ni Nanang Maray. Kit nagdate kayo akas ko na ti kaaruba na. Kwa, aklo nagtipod now. Ngam sagbay na. Ipakawanindak ko ma. Pudnaw, gusto a kinabalayan Mariet. Oh, makitam? Ha! Remuar ti kinapudno. Apay Dalton. Anya ti adda ka ni abalayan nga awan kanyak. Siksi nga min nabalayan. Kan nadalo si Tibagina. Saan anadul patakit kitain? Kanayon pa yan nakaisam. Saan nakaskin ka? Adi ka pa yung digdigos? Agat tabako ka kanayon? Ha! Uray na ilabak kinabalayan. Tawan relasyon may. Nagkuyog kami lang nga nagpasyar. Day talaang. Jak to pa inagkan niya uray kaya't ko kumangagkan. Nagsakitan. Nanang. Nangagyumuti ko na ni Tatang. Awan relasyon da kani abalayan niyaw. Ay, sorry, abalayan ilyang. Diyaka mo, ana in love kayam kanyak di asawam. Na para kanyak. Awan ti madi, akay papanan, di pa nagkuyog mi. Sorry. Ay, ibasol ko dahi tao ipakawanin dak. Ngam saanin na maulit. Tapno awanin ti gulaw. Saanin na maulit pay. Anya laki din na ya. Anya katamain lab ka kundi abalayan mau. Iti sabali abanger. Sika nga asawa. Urno sa mga main tabagim. Tapno saan ang mainlab ti asawam iti sabalay. Alah, papagayam.
Ditan tinagpatinggan ti may sapay a pakasaritaan ni tibiyag, gaintay pinaulwan. Hot cake! Dito'y drama tayo. Anya laki din. Oh, Belay, nakawarwar at balayaw. Dahil ta supayaw, nagado-abado nakadisaw. Anya na kita, nalaban? Tatang, linawaan ni Edgar. Anya, iso pa yan dinaglaba? Ay, anya laki din na ya, anak kaw. Iso pa iti paglaba, Rumba nga si ka, tawan mo dararamidam dito balayaw. Ay natatang, saan akayat ni Edgar amabanugak? Bayam nga isunto ti mangkupin kadagita inakas na idirabi alinabaan na. Ay, sana nasaya at tikasta, Bilay. Tulungam ti asawa, iti trabaho dito balayaw. Saan la dahi tambangan ti pagalistuam? Saan nga rod akayat ni Edgar amabanugak, tatang? Anya lakit din, aya. Ngamno kasyam kumamot ti asawam. Tulungam kumamay. Agasam may dayta. Iso pa yan ti aglaba. Iso pa yan ti mga kasitin. Sampay na alinabaan na. Sa ita, iso pa yan ti agkupain. Idin to takabalam mo dayta nga aramidain. Anya nga min tigagarayo aya tatang. Taing kayon. Sumanao kayo ditoy. Ay, awan ti gagarak. Di magasak lahat. Ta malabsak mo lato'y balayaw. Ing kayo nga rudan. Taawan mo't la tinapatig nga ibagayo. Day tala sermon nyo ti agado. Ay, yan niya kalaki din na ya, Bilain. Inton kuan, isukat na kam ti asawam. Gapoy ti kinasadot mau. Ay na, saan nakto nga isukat nila kay ko, tatang? Ngamin, ay ayatan kandungdungwen naklaunay. Ipatpatig naklaunay ti asawa, tatang. Honey, insagana kong tidigos mo. La, kagdigosin. Ay na, honey. Agyaman na ka. Nakadungdungo ka talaga kanyak nga asawam. I love you very much, lakay. I love you too. Bakit? Ala, kagdigosin. Tayo nakisagana termosar tayo. Sige, honey. Nagluto ak iti itlog ken ham. Ken nagtirugak pay. Pinirpurak iti bawang. Sige, honey. Inka nga ro din isagana ti armusar tayo. Tagdigo sa pay. Inuray kan ang makadigos, honey. Pinakan konti anak ta. Sige, honey. Manganta nga ro din. Mabitlahay nga. Dahil kaktaplata, honey. Oh, aday ta, honey. Naikakunti platong. Agyaman ang honey. Alang nga ro din. Mangantan. Maribelen, nakaumay ka man. Imayak la makisarsarita ken ka, mare. Sa anak ka di ama ka disturbo? Saan mat, Mare? Tanong malampay mat date ko. Kaya't mo asawan? Adan ka date mo, mare? Wan, adan, Mare. Una, gagangay ti balasang akasken ka. Ngamni masapul apilyam na imbag ti pakidatam. Nang rona no isunto ti pakiasawaam. Pilyam tay kaskin ni kumparem. Romantiko la unay. Ha? Wen, mari panyang. Nilakay ko, ay, dungdungwen nak iti husto Love na love nak dayjay. Yawat na amin ang masapul ko. Ha? Kasta ka di, Mare? Ay, kat, nasayaat mat Wen, mari panyang. Nagsingpot nila kay ko.
Ay, ayatin naklaunay. Dungdungwen naklaunay. Isagana na pa'y atidigos ko. Ipapudutan nak itidigos ko. Oo, di nasaya at mare. Iso kasi ka, Mari Panyang. Pilyam ang naimbagtay kaskin nilakay ko akong parem. Dungdungwan naklaunay. Ay, ayatan naklaunay. Honey, maturog tan. Anak ko man ako Saan kanya rakupan, honey? Iso maturog kalatan. Apay ngay adi nakarakupan, honey. Uwan, Ken, ijaya kon sa alas maturog, honey. Ni apay ngay. Di na kaya't akay da. Sana kasta, honey. Abmom ngamin. Ipatpatig ka unay. Jak kaya mabannog ka. Ha? Uwan, honey. Jak kaya mabannog ka. Ngamin, dungdunguan ka launay. Dito kalatan ka mata maturog Saan anas ken adita salas ti pagturugam. Ay sana, honey. Ijaya kon salas maturog. Ngamin, ang mga masuliso ka kiti kinapintas mo. Ket anya pa iti mapasamay. Kat, agasawa tamang. Saan, honey? Alaki din. Maturog ka, wine. Jak kaya't mabannog ka. Iso maturog ka ijay salas. Ay, na, Edgar. Sana dita. Makikiak. Shh. Di ka natagari. Ang mga nood na makangagkan ka akarubam. Anya manintiin rason mo kanibakit mo? Da nakalibas ka nga inmay? Inyalis ko la talipuspos na. Ayusin. Edgar. Iso nga ita. Nakaumayak manin diti balay mo, Panyang. Aking mahal. Oh, Edgar. Aking mahal. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, aking Panyang. Oy, Bilay. Anya ka aramidem dito balayaw. Nakawarwara to balayaw. Apa di ka agi dalimanay. Nakarugrugitan din datarayaw. Di ka pa'y makasagad, mate. Talampaswam ko mamay. Tapno nadalaw sa kitain. Ay, adda kayo manin nga agsermon tatang. Anya lakit din aya. Anya lang ang aramidem dito balayaw. Dag sel pound. Agbuyay titibay kan mangan. Sumanao kayo manin. Belain. Di mo urayan na maumakin ka ti asawam. Aramidem ti pagrebengam kas asawa ken ina ti pamilya. Agyaman ak ditiin pa di kumasidaan panyang balasan ko. Ay nagimasan da ito, ginataan alidag. Wana na, paborito ni Edgar dayta. Waan balasan ko. Paborito na talaga ti kasto asidaan. Ngam, naguray ka. Kasano nga ang mamapaborito na? Ha? Kuha na. Basta na maglagtan ala, balasan ko. Agyaman ako unay, ha? Umay kan tumanin padigwan, nana. Agyaman akmat. Taoray adayo ti balay ko. Kat imay naklata pinadiguhan. O, nana. Ngamin,
napatag kayo matan kanyak. Gayem ko ni Edgar, iso napatag kayo matan kanyak, nana. Edgar, adda ka di relasyon nyo kan ni Panyang. Ha? Ay, nanang. Agpudno ka, Edgar. Pagkunaan nyo ba nga da relasyon mi kinipanyang, nanang? Adayo dito'y balay mi iti day di tatang mo. Ngam imay naklat na pinatigwan. Saan kumot akap-kapin ano? Saan kami mot close? Ngam, adda na sao na kanya. Anya day ta, nanang? Agayem na kakano. Isuan napatagak matan kan kuana. Isu nga adalakit di relasyon yaw. Nanang. Aklo nagkada kayaw. Di yun masasao kinibilain. O makitam, pudno ti hatap ko. Ay, saan ko akanunungan ti kasta nga aramid mo, Edgar? Adda nasawam kat isulaang ti pamaysam. Naragragsaka nga main kinipanyang, nanang. Anya ayat ti mo kayat iti asawam. Tapa ay anak relasyon ka kan ni Panyang. Kasanubot nga main. Nagsadot ni Bilain. Syakla amin ang tagtrabaho di balay may. Agraman anak may. Di na pa'y mauawir anay bag. Sakit nabangbanglo nga adayon ni Panyang, nanang. Ay, anya lakit din aya, Edgar. Nanang, naragragsaka kinipanyang. Sa anak ang naragsak kinibilain. Sadot launay. Dinto pa'y agdigaws. No jak isaganaan iti digos na. Oh, adayta, Edgar. Aking mahal, namasahikan. Nalipasan. Agyaman aking mahal. Amom ka day. Asaan ang maaramid ni Belinda ita? Kasta? Iso ati masahil. Permiti kinasadot na. Ala, bay amon. No kasta na bambanog ka iti trabaho? O may kalata kanyak, tamasahian ka, aking mahal. Idarakop nagmanin Panyang, aking mahal. Apay, di mo kaya't nga arakupan ka? Ay kaya't ko launay Nibilin tijak kaya't arakop na. Taapay mo't. Kasanaw, kat agat aglit mait. Di pa'y agdigaws. Nadyak isaganaan iti digos na. Anya? Iso asik kati kay kayat ko, aking mahal. Adayaw akay kayat kangam ni Bilain. No kasta? Didi ka nga roden amaturog, aking mahal. Uwan pa niyang aking mahal. Dito yakon amaturog. Idirabi Ala, di kan agunget, honey. Inawis na lang amin ti may sagayam ko. Ha? Mabisin ako, nani. Yak nangan idirabi Tawan kamot ang nagluto. Mala, ilutuan kay ti kanam. Tamangan ka. Sa nabale, tainton malimto pa'y matilakad ko. Ha? At dalakad mo inton malam? Uwan, honey. Kat ang mga numarabyanak. Awan manan agluto iti ka na. Kadwag tagluto, tapno adunto ti kanam, honey. Nala, mabitlaan, te nakaglutaw. Wan, honey, tamabisin ako. Kan agidalimanag ka pa'y dito balay Aglaba ka pa'y. Uwan, honey. Awan pagdanagam, taramidag amin dagita. Sakbay arumwarak inton malam.
Panyang, imbayag, takasao ka ko, mabalasan ko. Ada relasyon nyo ka ni Edgar. Iso akid dawag ko ma, alikli ka maon, taadaanan iti pamilya. Angam, nana, siyak ti kayat ni Edgar. Ay na Panyang, di mo laamaw anak kadungdungo ni Edgar iti asawa na. Putno, nana. Ngam ar-aramidan na laday ta. Tapno saan nga agatap ni Belen kankwana. Iti kasta, awanan parikot. Ha? Di nang topay kay daanan, nana. No maturog man ni Edgar iti balayda, iti salas ka no ti pagturugan na. Anya, amoy yun, nana. Ay ayatak matkat ni Edgar. Kanawan mat makunak kankwana. Gaputa talaga nga ay ayatan nakmat. Wan, ngam adaanan iti pamilya. Iso pa nga asim Panyang, tasi ka kumanti lumiklik ken ni Edgar. Sa bagay, mapampanunot ko matday ta, nana. Iso sige. Bayan nyo, ta siya kung ti lumiklik ka ni Edgar. Umadayo akin kwa na. Naikandado kong tiridaw. Umadayo ang pailaang. Kailiw kong tulakit din ni Edgar. Ngam sana balin. Edgar, aking mahal. Kailiw kalakit di. Panyang, aking mahal. Apay day tabag ngawit mo. Pumano ka, aking mahal? Adaywan kan, aking mahal. Tadaan ka mo ti pamilya. Ay, kaya tama dadaol ti pamilyam. Gapo kanyak. Aking mahal. Saan ka pumanaw, aking mahal? Saan? Aking mahal? Maudin day tanga agak ko kan ka. Aking mahal. Goodbye. Goodbye. Aking mahal. Iso abinaybayan kayo. Binoy-buya kayo lang. Ha? Aking mahal pa'y gayam ti inawag yaw. Ay. Kampayide, nalailo ka kanyak nga asawam. Adi mo kaya't ngagbanugak. Yawat mo amin na masapol ka. Tagayam, itilikodan data, lipliputan da. Manglilipot kayo. Kumari tapay mat nga ron ti babaem. Ay. Kasta, tinasao ni Edgar kanyak pilen. Iso adyak mapabasol ni Edgar no apay ang nagbabae. Kanayon kabut pagpagaan nga main pilain. Asa nagapot na anos kin kati asawa. Kat di mo tulungan iti trabaho. Nagapuso kamay. Agasam, ta iso lang arudan ti aglaba. Iso pa'y ti mangisampay. Iso pa'y ti agakas. Iso pa'y ti mangkupain. Tadi mo mo'y ngarong kupinain. Ultimo agdalos dito balayaw. Di mo pa'y maaramay. Kat si kamot Edgar, noan niya ti parikot mo kan di bakat mo. Ibaga may tinasayaat, aday kakat agbabae. Ora ibagak. Sa dutlat tamoy. Kun talaga, anaragragsa ka kini Panyang nanang. Aklunag day ta. Kay, anya nga ron ti kaya tiwa mapasama kita. Agsi na kayaw. Idinto ta danak yaw. Agawid pa'y lang ni bilin ni Jibalayaw, tatang. Ta agawid ak pa'y Jibalay ni nanang. Gamain,
Talagaan na po na sa ti panagayat ko kin ni Bilain. Pamarang lang ti pagpakita kin ko na. Uray ha ni ti awag ko kin ko na. Ngam pamarang lang na ita. Nagsakitan na ita ng ako, Edgar. Agsina tapay lang iti pagnaitan, Bilain. Ngamin, napo na sa ti panagayat ko kin ka. Anya laki din na ya. Ti parikot iti asawa. Wano pamilya. Isa pulan tinasaya at apan nakasolbar na. Jay ko na dangaruday. Saan na masulbar ti parikaw? Iti sabali pa'y aparikaw. Anya laki din. Mala papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay a pangasaritaan iti biyag nga intay pinauluan. Mr. Romantikaw. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Nay, kaano pa yan ang rugi tauyok mo sa Biolacay? Ay, hindi na pala ba sa lawas pa ilang? Bakit? Ay, kating kaagpa-check up dita health center, ah. Adda kanumot ni Doktora Felicima. Kabalak pa imot, bakit? Uminumag lang iti arak, may katin ti uyag ka. Ay, ang tala ka man si Kasebyo. Masakit ka lang arudal. Day tapay la arak ti adda dita panunot mo. Kun naklang mat, bakit? Sana balay? Apa anak tog pa-check up na bigat? Anya bigat pailaan. Mapan kaitan. Di mo urayan, ako mapsot ka. Makaamu ka, no di mo denggan ti bagbagakan ka. Wawawawan. Inak nga rudahin, bakit? Napanan, kat saan pa'y nagpulos? Hay, anya lakit din day tanga asawa kaya. Ay na, nagpintas gayam ti doktora naka-duty dito'y klinik. Anya tinagan niyo, sir? Ay na, nagpintas ay na, nagsiksay, nagpudaw, wow, singkit ti bata na. No amukla ko ma, akas to'y kapintas ti doktora, nagpumadak pa'y ko ma. Sakbay nga imayak ditaw eh. Sir, mangmangag na ka di? Kaslaad na nagapampanunutin niyo, ah. Anya nga minti salsalod sudan, doktora. Anya tinagan niyo, sir? Anya ti pa-check up yo? Ay, umay ko man ni pa-check up na ito'y uyag ko, doktora. Ay, dumawat ak mata na iti agas no ada. Day ta kadilaang, sir? Doktora. Nay, nakaisam ka mo dita sa Ibiaw. Ha? Nakaisubag ayabag. Kita anak man na bag. Di mo ibaga nga agbala ka mo taon. Ay, saan mo tabakit? Okay, aklaan. Anya laki din na ya. Kumusta nga ito uyak mo? Mayatain, chulaing, bakit? Hanggang, ay, kasla, mariknak, nasakit man ang tisikat ko. Kayat mo ka day, tamasahian ka sa Ibiaw. Kwa, sana, chulaing, agpa-check apak lang ngayon. Si Kamot,
Kurang laeng iti masahe dayta. Saan na balay? Takadigdigos kumat. Ay na, namitluak pa'y anagsabon Napukaw mo ti sakit ti sikot ka, Chulaing. Ha? Ne. Magic ka. Ay, nagmayat gayam no ibagam ama sa hinak. Ay no, may katadagos ti sakit ti sikot ka. Anya? Nay, nakapulis ka matsibiyaw. Sa dino ti papanam, Mapanak ijay klinik. apay ijay klinik, Apanak agpa-check up agpa-check up. Wen, ay na. Nagsakit ti tonsillitis ka. Ang sasarunumat ti saksakitam sa ibiyaw. Ay, jak man amaw no apay, bakit? Winaw, adda sa bali papanam. Ay, awan mo't bakit? Ijay laeng klinik ti paparak. Mapanak agpa-check up. Siguradum lang sa ibiyaw. Maamwak laeng agululbot ka, talagang agsungbat ka kanya. Anya man hindi pa-check up mo, Sebio. Ay, doktora, ay, natonsilak. Ang mga no, ada may rekomendayo nga agas kanya. Agna nga ka man takitaag, Sebio. Masapol pa'y aya, doktora. Katuan Ay, just kay. Sapay sa anak ang nagtutupras. Kan, ang mga no, maamuan na, asan apod do tibagbagak. Ay, makamunitan. Tinapatag, nakitak ni doktora. Agpa-check up ka kadi wano saan? Ay, agpa-check up doktora. Agna nga ka nga roden Ay, sige, doktora. Kaslaawan mo ti makita ka madikan ka. Ha? Kasano nga awan? Kat, sakti makarikrik na, doktora. Ang mga nululbudan na klaang. Ay, isaan ba, doktora? Ay, pudnoan na silak. Kita man na, Doktora, awan ka diti madmadlaw yo? Kas kumaitian niya, Nurse Liliana. Kanayon mat nga umay agpa-check up day dyan Sebio kada kayo. Ay, horay siya nga rod. Mas daawak matlaang. Tatunggal check upet. Awan mo't makita ka madikan ko, ana. Sa balit agparparik na kanyak, doktora. Anyat kayat mo asawan, Nurse Liliana. Amangan mat no adalimad apanagayat na kada kayo, doktora. Agin sa sakit lang, tapno makita na kayo. Si Kamat, adan asawak, Nurse Liliana. Kan imposible at tutupak day a Sebio. Dagayam da doktora pilisima di ta klinik. Agin sa sakitak manang. Tapno makitak ti doktora. Ay, aday tana. Paumayan ni Chulaing. Ay, rogya akong tagdrama. Ay, anay ko! Anay ko! Anay! Anay ko! Nagot-ot lauray! Ay, nanagsakitan na ya. Anay ko! Nagsakit ti tiyan ko! Bakit? Anya ti mapasmasamakan ka, Sebiaw. Ay, nagsakit na talaga ti tiyan ko! Ay, Manan? Nasaysaya at siguro no itaray kan ijay klinik. Saan ang Chulaing?
Saglangan ti mapanagpa-check up. Ay, nagsakit na talaga. Sa nabalit na kapangilagpay, bay. Kasano nga'y numatay ka di tadalan? Ay, mataya ka na ako saan mo ta? Kasano nga'y numatay ka di tadalan kat awan ti makakitakan ka? Ay, ko nagsakit na talaga. Masapol nga agpumada ka. Kat agpa-check up ka lang magsibyaw. Anya laki din ti asawa kaya. Agpumada, agtapno, saan na nakababayin kini doktora? Na, kunak man no nasakit ti tiyan mo. Ayun mata. Naimbag man, takabaalam pailaang ti agpumada. Uray na sakit ti tiyan mo. Ayun na, kababayin mata, no kastulat tan ti pormak. Ay, mabit lang, tagsapato sakbay. Sakbay, ngagrubata. Ay na, nagpinta sa talaga ti doktora. Ay, kisabilips pa eh. Iso na laeng ta. At damot ting ti asawa na. Ay, kat iso na laeng ta, damot ting asawa na. Angam sa nabalay. No, mapagasatara. Mabalinmat niya ilimod mi ti relasyon na eh. Next. Pare Sibyo, si Kanti sumarunong agpa-check-up. Ay, sa bali man ti mapampanunod ka. Pare Sibyo, anya ka di man ti pampanunutan. Apa akas na tikitam ka ni doktora. Ure lagtid-tid takatay mo paray. Anya jay kunam, pare Orlando. Tiko na, si Kanti sumarunong ma-check up, tanalpasa ko, pare. Ay, sige paray. Mapaan ako ni jay sangaw. Urahin kay Jerwar, pare. Kita ma, ang mga numakaisbo ka pa, hinodda ka ni ti sangwanan ni doktora, pare. Imay ka dito balay, Mari Chuleng. Ay na, dakil ti parikot ko, Julio. Kunak mata din nakawawagan iti Julio. Mari ko namlatan Anya man ti parikot mo aya? Madanagan ak nga road. Tanagadumot ti sakit amarikrik na ni Sibyo. Amangan kit din no adda nakaro a sakit na. Ay, nagmayat tu pa iti isam na tunggal lumabas dito balay. Ken kaslawan mo tirikrik na. Kunak akit din no da sa bali apapapanan na ididamo. Ngam idi sinurot ko. Ijay klinik mo tinagturungan na. Ay, kunakon ka. Nay, apay nga katawa ka ngay. Ngamin, nangagko pagsarsaritaan ti asawam ken ti kumpare na ni Doktora Felicima. Ang mga nogin sa sakit laeng tapno makita na ni Doktora. Ay, wala niya. Apayajak na panunot dayta. Ay sige Julio, agawid ako. Nasken ang makasaritak ti asawa. Agmay sa oras samot ni Savio di tasiar. Anya ngay tar aramiden na. Ay, siripek man ijay basit nga about. Adda akong dito asidag ti siar. Siripek kon. Aday ta. Makita kong tar aramiden na. Naglukon da ito asibyaw. Uray basit lang to'y about makitak aladawan ni doktora tikit kitaan na. Nay, apay ngay, inwar na matantikwana. Ay na. Uray adayo ka kanyak. Mariknak nga asidag kalata kanyak. Asidag dito'y pusok.
O sidog tarupam. Agsaga na kainton madamdama. Pudno gayam tinaibagan ni Julio kanya ka. Sa anak ngagpapapansin. Amok adumteng tumot lati aldaw nga gayat ka kanyak. Kat inton mapasamak dayta. Sino dayta? Rumwar ka dita sebyaw. Mano nga oras maun dita siar. Tagayam addan sa baling aramidam. Awanan kay tibain sebyaw. Anya man na inti pagpupungtutan bakit? Entad ko amin kan ka. Sa ita, daytoy ti subadbaw. Chuling, bakit? Jack amo, no anya day tangi pagbagam. Nakita ti dua matak tinaramid mo dita siyar, sebyaw. Ay, nagbawas lang. Tikunam, saan ko nakita pagpanpantasya am tiladawan ni doktora? O anya, di ka makasungbat tapod no timbaga. Di mo matpiksahan ta sa Kababain mo't no mangagdag iti karo ba? Mabain ka ama, amuan dati dakas nga ramid baw, ha? Ha? Adak lang arudan nga sawam. Day tapay laladawan ni doktora ti pagipapapasam. Mudtoy day ta cellphone. Ha? Apengin na alam nga, dahil ta cellphone ka. Makitam dagito aladawan. Agasam, ta inid-edit mo pa'y tiladawan nyo adwa. Kan iso pa'y ti wallpaper mo. Ay, awan ti kahit asawan da kita. Bakit? Ay. Anyang awan, ha? Sa anak anang nang, sebyo. Isugayam nga agin sasakit ka. Tapno makitam ni doktora. Ala, ingkagem pakay tapumanaw kan dito balay. Anya laki din ti kas ti mapaspasama. Yan dagiti usar mo, sebyaw. Siya kung tinangim pakay, tanabanog kamat. Ha? Ala, mabalin mo, ti pumanaw. Saan kumamot na kasta, bakit? Diya kung kaya't makita tarupam dito balay, iso a pumanaw kan. Sa dino nga ti papanak. Asawam de taladawan ni doktora. Kan may sa, si kamatan ti makamaw, no sa dino ti papanam. Parikot munday ta. Awan mo tararamid kadakas, bakit? Ladawan lang mo day jay. Anya nga awan? Anya nga ron ti kaya't asawan tinaramid mo jay siyar? Ay ayamam to pa'y dayta. Awanan kay tibain. Amok dagitan. Sa anak ngobeng. Kantap na ibagakan ka. Adan asawa ni doktora. Kat imposible apatulan na ka. Ha? Siyak lang mat ka tinailawan kan ka. Anya laki, tindikas tang ibagbagam. Ay, nagsakit unay-unay. Kaya't mo pa itaulitak? Siyakla ang tinailawan kan kasibyaw! Ay na, nakita ka limabas di asawam diti balay itay, mare. Kan, ado matawit na. Pinapanaw kun maray. Ha? No kasta, pudno nga dadakas nga ramid na? Wan maray. Ay no, diya ka mo noon niya tinagkurangak itinay sebyo. Agasam tapagpanpantasyaan na pa'y tilarawan ni doktora. Anya? Wan, nakita na giti dua matak. Nakitak pa ngayon ron na siya. Ay, una yun dahi tang asawa, mare. Ay, sobran maray. Masaksakitan ako na itinaramid na. Adak nga asawa na hangam naramid na pa ilang tagbiro kiti sa balay. Nakaumay ka mo dito'y balay, pare Sibyang. Kin, badbadom ka di, kita awit mo, pare. Mabalin ka day, adituyak pa ilaang balay mo, paray. Ha?
Anya tinapasamak, paray. Ay, pinapanaw nak ni bakit kaw. Naduktalan na nga may titakas nga aramidag. Kahit kasano ngayon, paray. Diyak ka mo paray. Binadail kung ti panagtalik ni Chuleng. Binalakadan ka idi pailaan, paray. Di ka mga mindimngag kanyak. Ay, tulungan ako maparay. Numabalin, kasarita man ti asawak. Makanta pa yung harod, paray. Kalpasan na, kadwain ka, yabalayaw. Bakit? Nagpuskol tarupam ngagsubli pay laang dito'y balay Sebyo. Kalpasan tinaramid mo. Agasam tadapay ni pari Orlando a bodyguard mo. Pakawanin na ka din, bakit? Numabalain, maray. Ikampay ko man ni pari Sibiyaw, iti may sape agundaway. Agtal na kasi ka pari Orlando. No di mo kaya't ang mairaman ka iti apamay. Ay, wen maray. Sikanti baka mo pari Sibiyaw. Diyak kaya pagurain nak ni Mari Chuleng. Narigat tayong paray. Ay, kuna man no naturid ka paray. Ay, una. Sa palin na saritahan na ito'y paray. Umuna ako ni Jipalay. Sumarunukan tulatan paray. Dayta ka nila ang ti umayo ibaga, Sebyo. Ay pakawanin na ka din, bakit? Ikarek, agbalbaliw akaon. Awan ti oras ko ang makisaritakan ka, Sebyo. Ado pa'y kinaskan nga aramidak. Ha, ditakan! Anyalaki din na ya. Saan nga minanasaya at tinaramid mo, kamsat Sibiyaw? At dalangarunan ti asawa. Agbiro ka pa'y lang iti sa balay. Anya ka ita. Si kamot lang ti madusa iti dakais nga ramid mo. Mala, ikarigatam ti agbalbalaw. Kung saan ka mauma, amangay ayaw iti asawam. Mga nudumteng tutyal daw, kit mapakawan na kantumot lang. Mala, papagaya. Ditan tinagpatinggaan ti baysapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinaulwan. Agin sasakay. Dito'y drama tayaw, at nyalaki din. Met daytoy nagrugyan leng iti hotcake ket nagbalin nga kasla love story ti balayan. Akatawak iti imunata ni Mariet nagluto leng met iti merienda. Kayat na layeng ngagakpay mas iti hotcake gaputa adda vanilla ken carrots. Ningem ni Dalton kasla met adda panagparigat na. Saan kano mabisin, saan kano manggan. Adumet kasta tao no ada manggipakita iti kinaimbag. Isu peiti akpa importante. Ningem idi imay ni balayan ket nariknakam ga nagbalbaliw ti angin. Napudot ti panagtagibalayanda nagin ina imbag ti panagsarsaritada ket uray ti simpleng hotcake ket kasla nagbalin nga espesyal ada pay panag-exchange da iti cellphone number. Ididay takunak ay apo kasla sainan leng nga balayan ti panagkitada. Ningem adda met basit nga katawan ta ni Mariet kasla naawatan na amin abanag iti sabali nga kahulugan. No kunana nga magustuhan ti hotcake mo, ni Mariet ket kasla inawat na nga magustuhan ka. Daita ti klase ti misunderstanding nga makapatawang ngem mabalin met agbalin nga pakagapuan ti riribok. Ni nanang met ay apo isupay ti mangitulot. Imbes nga agbalag, kunana pay nga kasla in love ni balayan ken kuana. Adu met kadagiti na taengan nga kasta no adta basit nga kinaimbak agaramita met laing iti istorya isungarud nga no ata makangek rumuar akasla ata pudno nga relasyon. Idi na panda iti parke amin a makita ni Dalton ket nasayat ti angin dagiti kayo uray ti panangya ni Mariet amin pinapintas na ket ni Mariet met naraksak unay ta da manggipatek kengkuana. Ngemi di makita da dagiti anak ayan isu tinanggrugyan ti dakel a panagdua-dua. Kas kadawyan iti kasta nga istorya dagiti makakita iti ruar leng ti mangaramit iti konklusyon.
Sanda emo no aniya tipod no anapasamak. Nakita dalay nga agkuyog dagiti dua, isu nga inisip da nga ada relasyon. Dayta ti problema no agpapadael, dagiti tao babaen, iti panagpadasda, nga agi patarus iti saan da amo, kit idi nagsanggo da amin, nagriribok amin, ni asawa ni Mariet, ni asawa ni Dalton, amin nagriri. Ada pe pananggibasol iti hotcake. Aya po ti hotcake nga nanggrugi leng nga merienda, isupe ti nagbali na simbolo ti panagdua-dua. Agkatawak idi kunana nga napait kano ti hotcake. Kaslasanen nga ti lasa ti kanen ti problema no di ti panagpupuot na. Ngem ti nagmayat ti toy ket naurnos met iti kamaudianan. Inlolowag da nga awan relasyon da. Nagkuyog da laeng akas balayan nga agin inaimbag. Ni Dalton ket nanggibaga pay nga awan ti dake sa panggep na, ket ni Mariet nanggi kedeng nga sanen nga uliten ti kas tatapno awanen ti gulaw. Ti adal ditoy nalawag. Mabalin nga adda lalaki ken babay nga agin inaimbag asaan amang ipakita iti dakes a panggep. Ngimnosan nga nalawag dagiti limitasyon wenno no agpalubos ti tao iti makapagduda a sitwasyon nalakang agbalina pakasaritaan dagiti sabali. Kitsan met nga husto nga dagos agos ka babaen leng iti nakita. Mas nasayat nga damajen ken maawatan ti pudno sagbay nga agaramit iti konklusyon. Awan ti relasyon na bumilig no awan ti panagtalik ken naurno sa panagsarita iti nagasawa.